Ang mga pulong sa Ginoo gikan gyud sa iyang mga ngabil nga nagsaysay sa nakaduol na niyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Kinahanglan magbantay kitang tanan matupad ang Ginoong Hesukristo sa basahon sa Mateo. Tanan kini mao ang sinugdanan sa mga kagulanan. Unya sila mutugyan kaninyo aron pagasakiton ug mopatay kaninyo ug kamo pagadumtan sa tanang mga nasod tungod og alang sa akong ngalan. Ug unya daghan ang mapandol ug mubudhi sa usa ug usa ug mudumot sa usa ug usa. Ug daghang mga mini nga mga propeta mutungha ug mulimbong sa daghan. Ug tungod kay ang kadautan mudagsang ang gugma sa daghan muanam kabugnaw. Apan siya nga mulahutay ngadto sa katapusan mao ang maluwas. Ang pulong ni Ginoong Hesukristo ang atong mabasa sa Mateo 24:4 ngadto sa 8. Ang tambalang walang katulad, dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Okay, dili ta maglangay, FG. Okay, sige. Sugod ta. Usa na sang klasiha sa sugilanon sa kinabuhi sa tao ang atong i-feature ning adlaw. Sugilanon sa usa ka inosente nga pagbati. Kana bang ikaw mismo makaingon ka nga unsa may utok ani tawhana Nganong humok man kaayo siyang mutuo ug mga pulong? Nganong humok man kaayo siyang musalig sa mga pasalig? Nganong homok man siyang mahigugma. In short, Ate Jassy, ingon na ba? Nabasa na din mo ang istorya? Nabasa na. Oo, ano lang, unta to, mangutana ka na ako kung sa'yo. Ang imo man kaugalingong opinyon, kay ikaw gyud ang writer. Nahibaw ka gyud sa matagklase-klaseng sugilanon sa atong live radio drama dinhi sa Max FM. Higala, igsuon sugilanon sa usa ka inosente. Sugilanon sa tao, nga humok mo to o dayon, sa mga pasalig. Sugilanon sa tao, nga humok mahigugma. Title, FG. May lain pa ba? Ang title di, Inosente. Pahimutang na mo, magsugod na ta. Higala, kumusta? Ani ang usabang atong tulumanon? Live radio drama. Dear Max FM, A Moment with FG. And Jazzy, tulumanon nga nagsabak og nagkalain-laing kasaysayan og sugilanon sa kinabuhi sa tao. Mga sugilanon nga mahimong mahitabo o nahitabo na nimo. Nahitabo og mahitabo nila o kanatong tanan. Lain-laing sugilanong hatagan og kinabuhi kung i-live drama nila ni FG o Gati Jassy. Live drama og daily recorded may nang mahinumdum mo balik-balikong gininamo sa pagpaybaw ninyo. Nga nagagikan yung direkta dinhi sa studio sa 88.1 Max FM. Mga sugilanong na matapos dayon sa kahugna. Pahimutang mga suki namong tigpaminawan. Og ning adlaw sawan na usab nato sa pagpaminaw ning lahi na usab nga sugilanon. Usa ka inosenteng probinsyana ang nagunang protagonista sa atong sugilanon, higala igsoon. Napadpad sa usa ka syudad aron manimpalan. Usa siya ka labandera. Bisan tuod na uso ang mga laundry shops apan aduna gihapon daghan kaayong magpalabada kaniya. Niya ang sugilanon ining adlaw nga atong gitaytulan og inosente. Atong! Atong! Day taas ka sa tong! Ako ni si Leonor, Atong! Atong! Ayo! Atong! Oy! Ay. Ikaw din Leonor? Oo, ako. Kusog sa imong tukar, Atong, oy. Dili na kahapit makadungog noon ako, Atong. Naghatod ko sa mga inutaw, Atong. Sorry kayo. Sao manggon nga paborito kay nako ning grupoha ba Leonor. Dali sud. Sudo na Leonor, dali. Ay, dili lang ko. Dili lang ko, Atong, oy. Basig makasamok ko nimo diha sa suod, Atong. Kuan, dili oy, samok ko. Dili ka makasamok. Dali sudo na, dali na. Ha? Sige na, sud na. Ay, sige na lang, oy. Maikok manunta ko. Ikog pa gyud ikaw ay. Mag-uaw pa gyud ka. Ipalayo kog butang na ako mga bisti dito sa kwarto bi. Aw, alegrado kayo, Atong. Thank you. Atong! Tong! Oh!
Asa man ni ibutang atong? Nini sa imong country o diri sa lingkuranan atong? Ganing sa kuwan. Tong! Sa kartila palihog, Linor. Gawas na yun diri ha. Ni kuman ana sa akong gisugo ni mo palihog. Ay oh, mugawas dayon ko atong. Ay, ni anak ko atong migawas na ko. Ato na ko oy. Ayaw na. Kauno na, Dili ko oy. Dili ko atong maulaw ko nimo oy. Lingkod na lagi ron makaon. Oo. Giandam ko na baya niya. Giandam na ko baya ning pagkaon ug ang juice. Hala oy. Dili lagi ko atong oy. Kay maulaw ko nimo atong oy. Kahit kagyud uda di. Ayaw atong oy. Ayaw ikaw pag gilok pa yung atong ay. Gilok ba? Ibutang ko oy. Ay. Ayaw ko guys sa atong oy. Dili ka mamuka. Dire. Lingkod tarong. Lingkod. Kaon ha. Ala sige mukaon na lang ko oy. Adto na ka, Linor? Ato na ko atong. Ahay nang sohol atong kay ato na ko. Unya rin ako ihatag ni mo kay napa ko ipungtanan ni mo. Unsa man na atong? Nganong gwapa man kayo ka? Bulatiki atong. Gwapa lagi kayo bulati. Gwapa lagi kayo. Murba o. Nahon. Karuhon ginako bi. Lalagi o. Gwapa lagi kayo ka. Ayon taon ko bugal-bugali atong oy. Musamot na gyud ko ka makaluloy in taon ani atong. Tinuod lagi Linor. Gwapa kayo ka. Ayaw lang kog tuol na ko atong god. Ibog mong ganay kay ko ni mo. Hala, kalain ni atong. Okay. Ibog ka na ako nga. Kadali lang. Naibog ka nga labandira malang ko ni mo. Atong. Atong, oy. Lainan ni mo, atong, oy. Paulin ako, atong, oy. Sorry kayo, Lenor, ha? Birhen pa man yun di ay ka? Nganong nangayo magkagsuri atong oy, wa man kay sala. Kung doon ay nakasalaan eh. Ako ra gyud ang nakasala atong. Kay gipasagdan ka man lang nako atong. Og nadaman sab ko sa imong kagwapo. Mura man kod kag artista atong. Lenor? Ayaw lagi ka bala ka atong. Saan ako nimo nga dili ka gayud maproblema na ako atong. Magilis na ako atong ha, kay mupaulin ako. Kadiyot lang. Nganong wa man ka magpakita nako? Atong, Ano wa ka magpakita? Sumay akong saha. Ingon ka wa ko'y saha. Ha? Ano man? atong. Sorry, gyud. Sorry, atong. Gimingaw ko nimo. Kimingaw sa ko nimo, atong. Atong, oy. Mahal ka kayo na ako, atong. Mahal na kayo ka na ako. Atong, Lenor. atong. Lenor. Lenor. Atong, unsa, atong, unsa? Ako ang tangi. Gimingaw lagi ko nimo. Atong, oh, yatag na sabra ko ni mong, ang imong gusto nga rin ako, atong.
Ang ngayon ko aning imong gipalit atong? Misamot ka kagwapa, Leonor. Angayan ka kayo, anak. Misamot ka kasiksi. Bulatike. Oo, may ibuga ko nimo kung dili ka pagwapa og siksi. Ingnay noon, nga dili ko mailhan nga illiterate. Ina noon nga dili ko mailhan nga ignorante. Sige, sige. Kana na isulo ba? Manurita. Oo. Oh. Oh. Ngano ka? Leonor? Atong, Ngano? pila na ni Kadlaw atong. Magsige ko og digwa. Ha? Nain akong kabuhay atong. Doktor? Normal na dong nga mo'y bation sa atong asawa. Ha? Ngano man di, doktor? Wala, nagsabak na ang imong asawa. Ang imong misis. Nagsabak na ang imong misis. Koan, kining... Salamat sa Ginoo ko. Salamat Ginoo ko. Salamat kaayo, Lord. Leonor? Nagpasalamat ko sa Ginoo atong. May nagbabdos ko sa imong anak. Ha? Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Gyud. Ngano, atong? Na problema ka? Dili ba giingnan ta ka? Ayaw ka balaga? Ayaw ka hadlok? Kay bisan gamay, dili ka na ako hatagan og problema atong. Ati man na ang imong pag-eskwela atong. Ayaw ko na Akong pagkatawa ng imong anak. Nga bisan gamay, wa kay problema atong. Leonor? Mahal ka kaayo na ako atong. Ibanayod ka na. Mahal ka na ako atong. Mahal ka kaayo na ako atong. Dili ko gusto nga maproblema ka na ako. Ako lay bahala. Nalipay man kay ko nga may anak na ko nimo. Usbo na ko atong. Nalipay kay ko ay. Nalipay kay ko. Leonor. Leonor. Tao na ang akong anak. Tao na ang akong anak. Ginoo, salamat, Lord. Naanak ko yan lang. Uy, haladay. Pida ko na imong anak, Leonor. Lagi di, say. Gikan sa pag-anak na ako, ani niya. Hangtod na mida ko na. Ma siya makakita sa iyang amahan di, say. Haladay? Maklaro na kyun nagwabo kayo imong anak, day. Bitaw? Liwat kayo sa iyang amahan, Disay. Ipalihog kog abli, Disay. Ay, oo, day. Wait lang. Oh, Yunor? Nakay bisita, Yunor! Kinsa man na, Disay? Oh, Leonor? atong? Musod mi ha? Leonor? Hala, oy. Kauban na ko si mama. Ay, hala, oy. Kumusta ka, madam? Maayo man, Leonor. Hala, oy. Paglingkod mo. Lingkod mo. Kay ikaw na ko ninyo, oy. Salamat. Ay, unsay ako ikalagad ninyo atong, madam? Tinuod yun di ay. Ang gisulti ni atong, nagwapa ka. Og buutan kaayo, Leonor. Balatike.
Ah, Mama, iyan na ng ekspresyon, Mama. sorry ha. Unsay ako ikalagad ninyo atong, madam? Ma? Niami si Atong. Aron, among pangayoon ang bata, Leonor. Oh, ha? O, Leonor, pangayoon na mo ang bata. Nasayod ako nga nakalitan ka, Leonor. Wa kay gyud magtuo nga mao kini ang among tuyo namo nimo. Ang mahinungdanon sa tanan, mao ang kaugmaon sa bata, Leonor. Sigurado ang kaugmaon sa akong apo nga magtubo siya nga rin namo, Leonor. Kinahanglan, pangandaman-daan ang masanag nga ugma sa inyong anak. O kini, wa na lain. Ihatag nimo ang batang arinako. Nga irasab nga apuhan. Ug nga to ni Atong. Nga irasang amahan. Makahimo man ko, madam. Sa pagpangandam sa kaugmaon sa akong anak. Dili ka makasugakod, Leonor. Di ka makasugakod. Huna-una asab, nga amahan ko sa atong anak, ug apuhan si mama sa atong anak. Dili kami laing tao. Dugo sa misa, dugo sa atong anak. Ayaw lang kabala ka. Imo gihapong makita ang bata, Leonor. Dili gyud mahimo nga kuhaan ka namo sa imong katungod isip inahan sa bata. Magtampuhay kita. Ang among ikatampo sa bata maong kasiguruan sa iyang kaugmaon. Ug ang imong tampo nga among ihangyo diha nimo, mao ang imong pagtugot nga imong ihatag ang bata dire namo. Leonor, naghangyo mi. Intawon, Leonor. Intawon. Daghan kaayong salamat, Leonor. Nga misugot ka sa among hangyo nimo. Kiss ni Mama, Leonor. Kiss ni Mama, Leonor. Sige na, anak. Dili, Mama. Madam, nanay ang akong gusto nga itawag niya nako, madam. Pakugusaon ako sa akong anak. Dong Rene? Pagpinuutan sa imong lola, dong. O sa imong daddy, dong, ha? Pagpinuutan ka, dong. Oh, Ginoo. Sulti, good ninyo ang akong anak. Bahin ako, madam. Nga mahal, kayo na ako siya. Mahal ka kayo ni Nanay Dodong. Oh, kaadayon ninyo ang akong anak, madam. Dali, anak. Leonor. Lakaw na mo. Lakaw dayon mo paliyo. Kay mo talikod ko. Dili ko mo tanaw ninyo. Salamat, Leonor, ha? Ayaw ka bala ka. Ayaw ka, hadlok. Hayag na kaayo ang ugma sa atong anak, Leonor. Salamat gid kaayo. Walay makatupong sa imong kabuutan. Bulatike. Kilakaw na mo. Tabuot. Lakaw na mo. Tana, Lakaw na Mama. mo. Tabuot. Tanama, dali. Dodong. Nagtuo ba ako? Nga anheragit sila sa atong nasutay. Hala, tag-Amerika di ay ang naasawa ni Atong? O muapas o dato niya ang iyang anak? Oo, Disay. Mo di ang ni akasagdanan? Aw, niya naman sila paingon, Disay. Hala, niya na sila, Leonor.
Atong? Dong din luulas nanay ni mo, Leonor. Dodong? Dali, anak, dali. Uy, okay. Kabugat, tagin ni mo, Dodong rini, oy. Abi na ako, og dili na mo, muhapit na ako din ni Atong. Mahimo bagod na. Mingawa ni nanay sa imo, Dodong, oy. Leonor. Mingaw na jud kayo ko. Leonor, Makamao naman kog kamay sa computer. Makamao naman kog sat. Magsat ta pero may onya anak ha. Atong, siya rin niya. Layo na ba ya kayo tong Amerika atong? Ingna siya atong magsat pimirmi ha. ay lagi ka balaka. Ipasang lagi ako na ni mo, Leonor. Ay ka balaka. Kiss ko usab anak be. Kiss ko be. Sige, ayaw mo pagdugay lakaw na mo atong. Hindi Tana, na, anak. pagdali Tana. mo. Dali, dili ko mo tanaw nga mo biya na akong anak atong. Lakaw na mo, mo talikod ko. Leonor, Ay, tay, mura lagbag o pa nga milargaw imo na sa Amerika, tay. Karon, malipayo na sab ka. Karara bang taga-England nga silingan nato dili gyud magpalabada og lain. Anak gyud nimo day. Sa akong tan-aw, nagagusto na nimo day. Bulatike. Maayong! Ay halawa magpalibak. Ay, ari na ko, ari na ko. Ari ko ang esposina. Bye-bye. Ay, oy. Ayaw lang gud paglakaw dalisay. Ay, dalisay. Ay, dali bagawas ko ay bagawas gyud ko. Saon man aki o. Saon man ako ani oy. Maayong! Hi, Leonie! Hi nimo Stefan. Oh. Okay. Yes, yo. Oh, good. Thank you. Labaw sab ka nga thank you Stefan. Oh, Ma. Your smile is like a Mona Lisa smile, Leonie. And I like you. Ha? Me like you? And I love you. What? Love you or like you? Oh, wait. Ay. Ay, hello. Stefan. Lain mo, Stefan, oy. Tempa, usama day ang akong nasulti nga gikupugan man ko nimo gahap. Stefan, oy. Hey, listen. I was going home to England. You to England? Yep. Okay. No problem, Stefan. You to England? No problem. But, No problem lagi. listen well. I'll be back here in Jensen. No problem. Maybe next year or maybe 2 years from now, Leonie. No problem. No problem, Stefan. No problem. No problem. Thank you. Mayo! Stefan! Hello. Ay, no itok? Ora. Nangita kang Stefan. Wala ka pahibawa nga, milarga naman siya. Ha? Milarga niya, eh. Gahapon sa hapon. Mibalik niya sa England. Na, sige, mulabay ng ka, Leonor. Sabi ko, gipahibaw ka. Haladay? May pauli na dahil si Stefan?
Wa man ko makasabot sa iyang gisulti, Disay. Pananghid na tingalin niya itong pagkasulti hati sa Disay. Nag-uol ka, Day? Nag-uol ka, Leonor? Ako untan siyang masultihan. Nga mabdos ko sa iyang anak, Disay. Ha? Mabdos na sabdi ay ka? Leonor! Lalaki na sa pagiging anak, Day! Lalaki na sabdi ay, Disay. Oy, Day! Lalaki na sa kagwapo! Lord! Lenor! Kadiot lang no itok. Lenor! Kaya na. Hi, Leone! Oh. Ay, sabdi mo, Stefan. Come. Come, Stefan. Oh, Noy itok. Lenor, Noy, itok. ako nalay mo sulti ni mo aron kagiyon makasabot ha. May balik si Stepan Dennis Dinsan kay may importante siyang tuyo ni mo o kauban niya ang iyang asawa. Ha? Aw, iya din ang asawa ang iyang kuyog no itok. Niya sila aron hangyoon kanila nga sagupon nila ang imong anak. Oh. Ilang sagupon si Robert. Kalaing good. Leonor, paminaw. No itok. Dili lalim. Mahug sa ikaduha na kining mahitabo sa imong kinabuhi apan nahimo man ganit nimo ang hustong desisyon niadtong unang higayon. Mao nga mahimo mo saban ning ikaduhang higayon tungod kay alang man sab kini sa maayong kaugmaw ni Robert. Dili nimo kahatag ang tarong nga ugma sa imong anak. Tungod kay nag-antos ka sa tumang kalisod sa panginabuhi. Kapag ganay ubo nga pila na ka na kabuhan o gyud maayo. Unya nag-anam kag kadaot. Leonor, paminaw ako. Itok. Noy. You love Robert, ha, Stefan? Oh yeah, oh yeah. Don't be sad. I'm his daddy. And no, itok. Oh, please. Matod pa nila ni Esteban, dili ka angay mabalaka o mag-uol. Tungod kay ilang mang mahalon si Robert. Makita man gihapon ni mo si Robert, pinaagi sa kuan ka ng sa tinganan ng mananapak ng internet. Oh, internet. Ha? Oh. Oh. Nalipay ko, anak. Mugakuskus ako, anak. Dali dong, Robert. Ayaw kalimot dong, ha? Ako maimong nanay. Nanay Leonora. Sige, dawata dayon si Robert Esteban. Dawata dayon. Yeah, Lakaw thank you. dayon mo. Go. Thank you. Go. Thank you. Kay mo talikod ko. Dili ko gusto nga mabiyan. Nasab na ako ang ikaduha na akong anak. Lakaw na kay mo. Lakaw na. Matalikod ko.
Malipayo, nakain ako, amiga, ay. Disay? Mi uminto na sa kagmaayo, day. Dugay nakaay kang wa namang labada. Salamat yun sa Kinuo. Mibalik ang akong kalagsik, Disay. Og pasalamat sab ko ni Stefan, naghihatagan ko gamayng negosyo. Hey! Kanunay sab kong padadaan ni Atong, Disay. Og abi ni mo, Disay, dako ng among anak ni Atong. Og dako na sab ang anak namo ni Stefan sa England. Nga, gusto ka mo tanaw sa duha na ko ka anak, Disay? Sige ko na, be. Nakadali, niaman sa akong cellphone. Tanawa, oo, tanawa. Hello ka mga gwapo! Si mong duha ka anak, oy! Og, dako na sab sila, day! Kagwapo niya, doy! Lipay kayo ko, Disay. Lipay kayo ko. Kay nga no, Disay? Ano Malinor? Magdungan og bakasyon ang duha nako ka mga anak din sa Pilipinas, Disay. Muari sa Jinsan sila si Rene, nga anak namo ni Atong. Og si Robert, nga anak namo ni Stepan. Pasalamat gihapon ko ni Lord, Disay. Ay! Congrats ni mo, Day! Salamat, Disay! Kibul kayo paminahon kung wa tay gamay nga pahinungod bitaw atong maong sugilanon nga nganon ingon ni adto ba. So gitay tulan nato to siya inosente mga igsuon, mga higala. Tungod kay inyo nabati kun unsa gibatasan in taon atong ginganlag Leonor. Nya makaingon dayon ka ba nga makapangutana ka pila ka kabuok Leonor. No? Bisag diri nag jinsan. Kay makapangutana ka pila ka no inana ba ka inosente in taon-taon. Luoy ka pimiros nahitabo nila ni Renato ni Atong nya makaingon sab ka nga basin og makakat-on og leksyon og pagtulunan si Leonor ang usa ka Leonor. Ato sama ni atong iyang kaagi nga di nagimusab na unsa man bisag sakit kayo ang iyang gibati sa dihang gikuha ang iyang anak. Unya ang kana iyang pagka-inosente ang uban adto i-fight gito. Ti just i-fight ay lang mamuana gyud na siya. Kasi may labawng katungod pero tanawa gumikan gyapon siya ang pagka-inosente. Siya ang pagka-inosente makaingon sabta nga ay salamat po nakasabot man siya. Nakasabot siya sa pagka-inosente tungod kay misalig naman po siya nga makahatag bugtong makahatag kaugmaon sa una nilang niyang anak nila ni Renato ni Atong wag ilain kay hamugaway man ang pagpuyo nila ni Renato, no? So adunahan ba? So iyang giintriga. Ay naunsa man na pagkaduhang higayon, foreigner ni gyud. Itugyan gihapon niya tanan tungod sa iyang pagka-inosente. Miabot na siyang higayon, nakuhaon, nakasabot na po siya tungod sa iyang pagka-inosente, nakuhaon na po na ikaduha niyang anak sa langyaw, anak sa kaning Englishman, iyang na pong gitugyan po. Kasabot man siya, yung nagsakit-sakit po. So after all, mga igsoon, bisan sa ingon ni Ana, mianay sab siya og kalipay. No? Correct. Kay tinuod mo yung gisulti sa inahan ni Atong, dili ka na mo hikawan. Oo. Sa imong Mayo pod pagkainahan. kay mituman Oo. pod ang kanang ang ginikanan ang mama ni Atong. Unya sa katapusan pod Kuya FJ siya raman pod ang miay ni. Oo, natumong pod siya sa mga sa papa sa iyang mga anak nga maayo man pod. Oo, pero Hasta si Stefan. mituman man pod sa gisaad. Ispoko mo na nga pabakasyon gyud dinis dinsan. O ang nindot ato kay uso na ron ang SAT. Sat. Ya, ko kakuan ba?
Kay mo magitay iyang pungyod nga. Uso na ron ang SAT. Basi maglibog mo unsa ng SAT. Okay. Chat, good. Alright, sige. Okay, Kuya FG, kadali lang yun. Pa-shout out ko sa Caritiro family diri sa Puro 4 Lanton. Nga always naminaw sa inyo ha. Duha. Salamat sa pagbasa. Max, God bless you always. Salamat kaayo at tinining diya sa Lanton. Ay, see you, Nining. Nining! Oo, diya sa Lanton. Kuya FG! Yeah, oh. O, kining maong tulumanon hatod kaninyo sa Max Capsule. Max Capsule. Og IQZ and Northfield Ascorbic Acid.